sa Kasamok, mahimo Pultahan sa Paglaom, Valley of Accord. I'm Joel Malabon say mabuhay. Please subscribe. God bless. Ito ang Pamalandong Road. Sa English ni siya from Valley to Victory. Pero ako ang i-title ang versikulo sa Hosea 2:15, no? Nga ang walog sa Kasamok, mahimo Pultahan sa Paglaom. Okay? The Valley of Accord, Kasamok, will be changed into a gateway of hope. Pultahan sa Paglaom, muna ito ang Pamalandong Road. Kung naa ka sa Walog sa Kasamok, Walog Valley, Patag, no? Tunga-tunga sa duha ka bukid. Dali ra ka mawad-an sa Paglaom kung naata sa Kasamok or libog o kaguol. Mobatyag ka nga wala na tsansa nga mausab ang dagan sa pangabuhi apan ang mga kagamo sa kinabuhi at tumatuna dili day ni siya mopahunong nato. Magpadayon ang kinabuhi taliwala sa hulga sa COVID. Amen? Gusto sa Ginoo gamiton ang mga dili maayo nga sitwasyon sa kinabuhi nga mahimo kang mandadaog. Kay diha sa pagsulay, diha sa mga kabudlayan, sa mga kaguol o kasamo, mushine ang usa ka tawo. Sama sa bulawan nga sa diyang sunugon siya, dito na namugwa iyang pagkabulawan. Ang diamond sa dihang i-pressure siya tinuod, no? Lampusan o runsaon nga paagi, ang bato, diha muguwa ang diamond. Okay? So, ang grapes, muguwa ang kalami sa grapes, kaya takitakan siya, pugaon o pinuod, basta manggawas ang duga sa grapes, siya mahimo sa lami na vino. So, muna siya ang mga kabudlayan, no, mga kasamok or mga pagtilaw, muhimo natong usa ka maayo nga magtutuo, mahimo kang mandadaog. Ano na bersikulo nga gibasa kanina ni EJ sa Hosea chapter 2 verse 15. Nagisgot ka na diha og Valley of Accord. Sa Cebuano day ang valley ato adiri Patag. No? Sa Cebuano day nga lang Walog. Walog. Ato adiri Kalog, no? Kalog, Walog. Walog sa Accord. Og didto ang ingon ang pulos sa Ginoo, ihatag ko kaniya pag-usab ang iyang parasan. Og himuon ko ang walog sa Accord nga usa ka pultahan sa Paglaom. Nagisgot kini nga bersikulo sa gugma sa Ginoo sa iyang mga katawan ng mga Israelita nga taliwala sa ilahang mga pag-antos nihatag ang Ginoo og mensahe sa Paglaom. Nga kamo nga ako ang mga katawan, ibalik ko kaninyo, ihatag ko kaniyo pag-usab, remember the word, ang inyong parasan. Unsa man ang parasan? Muna siya ang lugar nga nangabuhi ka. Daghantag mga pangabuhian nga naundang tungod sa COVID, daghantag mga opportunities unta nga napugnan. Pero ingon siyang pulong, ihatag ko pag-usab. No? Ayaw mo kabalaka, kay ibalik sa Ginoo ang mga nawa nato. God will restore, no, what has been taken, what has been lost as promised in Joel na itong ipamalunugan sa miyagi mga Domingo. O kaning walog sa Accord, the Valley of Accord, nga nagrepresenta sa Kasamok, sa pangabuhi, iyahaning Bag-ohon, himuon niyang pultahan sa Paglaom. O ang Ginoo gaabri ra o mga pagpurtahan sa Paglaom. Ay yung kawas Paglaom kay nara sa himuon ng mga prestada, no? Okay? So ikaduha nga pamalandong nato diri mao gini ang mayor nga pamalandong kining kabuhi ni David nga atuang isulod, atuang kaugalingon, no? Sa 1 Samuel chapter 17 verses 31 to 37 gibasa ni Vina, nagisgot kini ang Hosea, nagisgot kini og walog sa Accord, the Valley of Accord. Ang 1 Samuel nagisgot kini siya og Valley of Ela.
Ela, sister Ela. Walog sa ila sa verse 19 sa 1 Samuel 17. Kani nga pamalandong ato ang hisgutan ang kinabuhi ni David. Si David, usa siya ka manubantay sa karniro. Ordinaryo nga pamatanon kamanghuran sa 8 ka magsuon nga lalaki. So kay siya kamanghuran, siya gipabantay. Abi no? Dapat ang kamanghuran na to murag baoy ko ano spoil. Way ubra. Kani siya panoy ginapabantay sa karniro o sa diri pa na ron sa una manubantay kag karniro mura ka diri og saman ordinaryo nga trabahante. Mura kang munag bakiro og kabaw. No, unsa man nga niya sa pagpiliay na o gibukunin ni King Saul nga hari, wa gini siya paminsara. Kaya yung mga maguwang, no, mga gwapo, mga dagko, niya siya kamanghuran good. Pero ingon ang propeta dili ni sila mao ang himong hari. Naapa kay anak wa diri ron. Ingon ang papa no si GC naapa tuwa sa nagbakiro sa karniro. Ipatawag og maus siya ang napilian diha plaza. Di ta nakalimutan kay mo ni ang sikreto nganuman nga isuga man ni David nga adunay higante nga nagtaas og mga 9 feet. Kani diri mga pilat ni diri. Mga 7 na guro ni no o 6. 7. So siya 9. Si Goliath 9 feet. Ya dako pa gyud so higante gid siya. Iyang ipanghagit ang mga kasundaluhan sa Israel wa gyud musukol. No kaning Valley of Ila tunga-tunga ni siya sa duha ka bukid. Duha sa pikas bukid ang mga Israelites sa pikas ang mga Philistines, no, silang Goliath. Sige siya paghagit kinsa pusokol ninyo. Ang makapirdi nako. May mudaog kami mo surrender ninyo. Pero ang musukol nako ako mapirdi. No, kamoy mo surrender. So adyoy hikasa no. Hadlok jud sila. Pero one time si David, isugo siya sa Papa David. Dulongi dito pagkaon ng mga maguwang ng mga military. Okay, so tuas sila ron sa Walog sa ila. So ato si David nagdala siya pagkaon na yanan di plaster ang pagkaon. Na timing jud nga nagsinggit na po si Goliath. Kisa niyo isog diha. Wa jud asa naman dahil ini mga sundalo sa Israel, mga talawit. No, imagine ka everyday. Na timing na si David. Isakit sa man ang tawhana ti kaluna man na. No, imagine na, manubantay siya karniro di sa military ang edad ani 17. Okay? Di minor pa. Isakit sa man ang tawhana nga ti kaluna man na wag masukol ninyo anak. Nagana siya istorya ng mga sundalo. Di wa man gyud mo sukol. Basta nakita siya siyang maguwang. No? Na David, ako sa ka diri. Naana po ka. No? Kisa may gabantay ron sa karniro. Nakita niyo na sa Samuel 17, no? Kaya naana ko ipabantay. Ikaw, ano ka, tikalo dyan ka. No? Kaya kisa na paingnan. Kaya hindi nga manukul na. Ako sukol na. No? Ikaw, tikalo kang wa man gani ning mga military kami. So may abot ang balita nga naay musukol. Usa ka batan-on nga 17 ang edad, nya hingabot ni siya ni Haring Saul. Ipatawag. Kaya saman, musukol mapuno ka. Pagkita ni sa ni King Saul siya di ka pwede kay batan-on ba ka, wa pa kay ideya sa awayay. Kana imong kontra higante niya sundalo gina siya gikan sa iyang pagkahubing. Okay? Muna ang senaryo sa pastada sa Ginoo, muna siya ato ang tan-ahon. Pero sa sabat ni David, no, giingnan siya siyang maguwang nga ay sabok-sabok diri. Di ka pwede diri. No, giingnan po siya ni Haring Saul, di ka pwede. Di ka kasarang ana ni Goliath. Pero sa sabat muna importante sa verse 36 sa 1 Samuel 17. Giingnan ni David,
Isipon mo, 17 years old ka, minor, muatubang ka o hari, maghapa biya ka na sa una. Yang giingnan sa verse 26, Senyor Hari, napatay sa imong sulugoon ang mga leon o mga uso, ubir, o kining dili mo tuog Diyos nga way tuli. Naana sa kuan, uncircumcised nga Pilistihanon, mahisama kanila kay iya magihagit ang mga kasanduluhan sa Ginoo nga buhi. Giluwas ako sa Ginoo kan sa kuko babas mga leon o mga uso busa luwason usab ako niya gikan niining Pilistihano. Muna ang makita nato ang ngano man nga isuga man ni David. Ngano man nga man dili man siya sundalo, gabantay ra man siya karniro, nganong perti man niyang isuga. Nganong dili man siya mahadlok, muna siya atong pamalanungan unsa man ang sikreto ni David. Nga muna po nato ang i-relate atong kaugalingon, no? Mao kini ang una-una. Mao kini ang una-una nga sikreto ni David nga nung isog siya kaayo bisan sa iyang kahubin. Ang iyahang kinabuhi sa tinago nga walog, no? Aduna siya'y natilawan nga kaagi kontra sa leon o sa bear. Life in the hidden valley, life alone with God. Sa wala pa si David, ang walog sa akor o sa kalugar sa kaulawan. Pag-abot ni David, nahimo kining lugar sa kadaugan. Ang Ginoo nag-abri og pultahan sa Paglaom, tinaagi ni David. Atong timan-an nga ang atong tsimpo nga nangisog si David, ngano mga 17 pa man ang edad, nganong siya ramahing away ni Goliath, nganong ang mga sundalo nang hadlok man, diin man siya og kaisog. Okay? So atong timan-an nga aning tsimpuha, gihaplasa na siya ni propeta Samuel nga mahimong hari sa Israel. Muna tong timan-an. Mao kini ang ikaduhang sikreto. Ganina ang iyang pagkinabuhi sa tinagong walog sa pagbantay-bantay sa mga karniro karon. No, makita nato nga kauban ini siya kaisog, gihaplasa na ni siya ni Samuel sa gaedad siya 17 nga mahimong hari. Pero nahari siya sa edad nga 30 na. Okay? So, nganong walay kahadlok si David? Nganong isog man siya kaayo? Kay tungod ang iyang pakig-away ni Goliath panugod o timaan sa iyang pagkahinaplasan. Anointing. Tungod sa maong haplas, proteksyonan gayon siya sa Diyos. Before ta mo tapos, no? Adunay gi-mention na sa Salmo 23:4. Ma-check niyo sa Old Testament, no? Psalm. Next to Samuel, no? Ingon diha sa Salmo 23, versikulo 4. I challenge you, no, mga kamatano, memorize nyo na ang Psalm 23. Salmo 23:4. Ingon diha, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, bisan pag may mga tao nga nagplano nga patsyon ko, dili ko mahadlok kay nag-uban kaman kanako. No, kalami na. Sa verse 5 mao ni siya. Nganong di ba siya mahadlok? Dihugan mo lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong upa. Okay? Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. You anoint my head with oil, my cup overflow. Okay, so mao kini ang pinakasekreto sa kinabuhi ni David. Nakatilaw siya lakat sa mangit-ngit nga walog sa kamatayon. The valley of death. Nakig-away siya sa leon o uso. Unsa man imuhang mga pakig-away personal nga hindaog ka. Unsa man imong mga pakig-away na ikaw ray nakaibaw, no? Nga human ini ipagtilaw usab siya og nag-awas-awas na kupa. Human niya malakat, human niya ma-overcome ang tangit-ngit nga walog sa kamatayon.
gigantihan siya daghan na salapi, ipaasawa niya ang anak sa hari, ug ang iyahang pamilya wala na pabayrag buhis. Lami, no? Hari ko nang miganti sa ato pa, gipadato siya. Ipasawa siyang anak sa hari, nahimo siyang royal blood, nahimo siyang royalty. O ang iyang pamilya na blessingan pa. Imagine ka, 7 niya kamaguwang, iyang papa di na mubayan og buhis. Isang i-times 1,000 lang tunimo ang buhis. No? Dako kay siyang mabayaran sa katuig. Ang pagpakamaayo sa Ginoo nimo muadto pa sa imong pamilya. Pero imo akong dili tarungon imong pagpangalagad naapoy tunglo, or kasamok. So kung makasulod ka sa pultahan sa Paglaom, makaagong ka nag-awas-awas ka kupa. Muna ang kalami sa pag-alagad. Ang pultahan sa Paglaom sa kapultahan sa panalangin, niana ang pultahan ipakita sa Ginoo nimo unsay naa sa unahan. Kay laban na to mahadlok, magpanagana o mapuno sa kapulba. Apan kini nga pultahan sa Paglaom, mo ni siya ang kinabuhi nga may kabuganaan. Muni siya ang kinabuhi nga puno sa Paglaom, dili ka awawan, dili ka magkabuhi sa kahadlok o sa kauwaw kay haplasan ka sa Ginoo o tagaan ka niya kadaugan. Mahimo kang mandadaog sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Please like, subscribe, and don't forget to hit the notification bell.